Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. May igsuon ining Santos nga Misa sa ikatulong Domingo sa ordinaryo nga panahon. Atong ipadangat ngadto sa Dios ang ato ang mga tagsa-tagsa o mga linain nga pag-ampo uban sa ato ang mga pasalamat sa tanang mga grasya nga iyang gipaambit kanato ug pagpasalamat pod sa mga dugang panggrasya nga iyang gitagana tungod og alang kanato. Uban sa mga intensyon nga gibasa sa unahan, hato po di-apil ang atong mga kaugalingong intensyon o ang intensyon sa atong Arsobispo Alberto, uban sa mga intensyon sa atong Santo Papa, Papa Leo. Ug uban po sa tanang mga intensyon sa mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan o sa ilang wedding anniversaries. Maigsoon, aron maandam kita sa pagsuulog nining santos nga Eucharistia, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Ikaw nga mianhi pagtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kahaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo.
uban sa Espiritu Santo, diha sa hinaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat, aron makapahimuot kanimo og himua, nga magdaghan ang mga maayong buhat, diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Ang gipadaghan mo, ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigubok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan.
sa kabutang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahaligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabutang Ginoo uban sa kaiso, pagmalig-on sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa nang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga uyunan ninyong tanan ang inyong gisulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka nahuna ug tumong, kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop sa panimalay ni Chloe nga kamo nagbingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa moingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab moingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nagbahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa cross tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong sa mga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ko. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea, mibiya siya sa Nazareth ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zebulon ug Naphtali. Sa ingon, matuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zebulon ug yuta sa Naphtali. Agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo, ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag, kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres ug ang iyang igsuon nga namukot. Si Jesus mingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakyanan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong hapon kaninyong tanan. Karon ikatulong Domingo sulod sa tuig sa ordinaryo nga panahon. Unya ang ato ang ebanghelyo gisugdan pinaagi sa pagsugid nga si Juan nga magbubunyag na priso o gibilanggo. Og imbis nga ang natural nato nga reaction mao ang si Jesus. Ang natural unta nga reaction mao ang at least mo-attempt siya o buhi o tabang or musaw dayon sa trabahoon ni San Juan, pero dili na mao iyang gibuhat. Ni withdraw usa siya ug niadto siya sa lugar diin gisulti sa unang pagbasa. The Lord's withdrawal to that certain place fulfilled the prophecy, fulfilled what has been written. Ug mao ni siya sa ato ang tahatag sa kakinabuhi nga kung naa di ay tay mga puluhaton, naa tay kinahanglang buhaton ug humanon, kinahanglan usa di ay nga muatras ta, kinahanglan usa nga atong pamalandungan, kay kung dili nato pamalandungan ang ato ang mga gipangbuhat, basin unya ug dili ta makabuhat sa unsay angayng buhaton. Importante nga kung naay mga significant moments o significant nga mga plano nga atong pagabuhaton, importante nga muatras ug atong hinumduman ug atong pamalandungan una ta mo padayon. Kay kung dili na sa mahitabo, basin unyag paspas ra kaayo ta ug sa ato ang pagpaspas, basin unyag matumba ug masamad ta. Daghan kayong mga masakitan, daghan kayo nakapasakit o mapasakitan nato kung sa ato ang pagbuhat, labi na sa mga butang atong buhaton, magpasutaragas ta. Kinahanglan mo atras, hinumdum, pamalandong, kay para dili ta makapasakit sa uban. Kay mo na'y hagit na to. Nindot kaayo nga sa pag-atras ni Jesus sa iyasang pag-urong, iyang gifulfill ang usa ka sulat. Sulat dito sa Old Testament. Sa ato apong paagi, usahay kabubuton po sa Dios nga dili ta paturagas. Kung panlitan na delayed ang promotion, basin tingali og hinay lang, basig di pa kaya, ayaw usa. Sa panahon nga wata o nadilatar ang atong gustong madawat, basig it's the Lord's way of telling,
It's my plan. It's not yet for you. Time will come. It will be for you. Be patient. You are not yet ready. Daghan kayo mga butang nga wala ni dabot o wala pa nadawat nato o na-delay para nato na-delay ang ato ang success o uban pa. Pero basin og sama sa Dios nga iyang gidilatar usa ang iyahang public ministry ni urong usa siya kadali basin mo'y plano pud sa Ginoo nga ayaw usa si Mr. Right o si Miss Right moabot raw niya na sa saktong panahon o sa iyahang pag-abot andam na ka. Dili pinakalit, dili pinadali, dili hilaw, kundi sakto nga panahon. Tungod kay ang pagpahinay sa atoa sa Ginoo o pagpagdilatar sa atoa, dili na siya pasabot nga wala madungog ang atoang mga pagampo, kung dili sa iyahang kamanggihatagon o sa iyahang pagka-bright o sa iyahang pagka-puno sa kaalam, naa siya'y paagi sa paghurong o paghinay usa, tungod kay naa siya'y saktong panahon nga gipaambit ka nato. O kita pud unta samtang nagpaabot pa, naunta tay igong pasensya. Kay part sa iyahang plano ang mao mga butang. And I tell you, sa panahon nga moabot ni siya og andam na ta, that would be the right person and the right thing nga ato ang buhaton og sayon og gaan na lang. Kung bugat gali kaayo ang ato ang gipangbuhat karon, basin ba tuod og dili pa sakto nga panahon ug ato lang gipugos naghimo tag og galingong time frame. Unya maong time frame dili pa ato pero tungod kay porsigido ta atong gibuhat ug kita mo'y nag-antos tungod kay moingon lang Ginoo. Ginoo nganong imong maning gihatag ng problema sa kuha? Ingon ang Ginoo giingnan bitaw ti kaaysa. Mugos jud ka. Wa na ko gihatag imong yung gikawat, imong yung gikuha. O di usahay kamong mga ginikanan, ang pinakanindot nga lesson nga atong mahatag sa inyong mga anak unsa man? Ihatag. Dayon ma-realize nila muhagod, mubalik, musagit, muhilag. Diingnan bitaw ti kaayaw hilabti. O di. Ug mao po na siyaw sahay sa ato. Sa ato ang pagpamugos, imbis muhinay unta, sa atong pagpamugos, niabot na noon, dayon nagka-problema na ta. Ug moingon na lang Ginoo, pikat ni mo. Kiingnan bitaw. Ug sa atoa, nga naatay mga gipangayo, nga wala pa niabot. Ug sa tanang mga butang nga angay natong buhaton, i-delay lang usa, i-atras lang usa. Kay basin baya og mao'y paagi sa Dios nga kita makakita. Kay sa ato ang paghinay, makasabot ta. Nganong dili pa ni kinahanglang mahitabo. Nganong dili pa ni kinahanglang ihatag. Kay kung ihatag og mahitabo kini, basin unyag dili nato makaya. Ang ikaduha, mao ang pagtawag sa mga apostoles. Ug nindot kayo sa dihang pagtawag sa mga apostoles, dayon silag pamahawa, dayon silag barog, dayon silag uban sa Dios. Ug nagbuhat sila sa ilang inadlaw nga kinabuhi. Sa adlaw-adlaw nga mga buluhaton sa kinabuhi, ang mga mananagat nanagat. Ug didto sa pagtawag sa atoa sa Ginoo, wala siya nag-expect nga mohimo ta og mga butang nga extraordinary. In fact, nagtuo ko nga sa iyang pagtawag sa atoa, gitawag ta niya base sa atong kakayahan. We don't have to be extraordinary. We don't have to do things extraordinarily. Ang atoa lang buhaton is to present ourselves. Because when the Lord called us, when the Lord calls us, when the Lord asks us to serve, He doesn't want to change us and make and discover more abilities. He just wants us to exhibit and try as much as possible to improve our own abilities. Dili man tayo kinahanglan tang nakainomdom ko ato nato AI generated nga video. Yan isulti siya usa ka tawo ningon siya kadugay pa bud magbag-ong tuig oy kay ganahan ako mag-usab. Waton pa ba day ng bagong tuig kinsa may nakapirma sa tuwag kontrata nga makaabot pa tag bagong tuig. Ugma na lang ko magbinuotan oy. Ugma na lang ko mga lagad oy. Nakapirma day kag kontrata na apata ugma. Karon na, ugma na ko magbinuotan. Karon ako magbinuotan. Karon ako magtinarong. Karon ako and so on and so forth. Because no one has been promised to whom has been promised that we still have a lot of time. Do what you're supposed to be doing. Do what you need to do right now. Because walay gipapromise o walay gisaad sa ito ang buhi patay ni kahuman.
Ug mao na siya gibuhat sa mga apostoles. Sa dihang gitawag sila ni Jesus, automatic gisunod dayon sila. Wa sila kay bawon sa buhaton, giingnan na siya, I will make you fishers of men. But mind you, by merely telling them as fishers of men, calling them as fishers of men, they knew already that they have to use their abilities, their instincts, and their talents. And so also with us. We are called according to our own talents. O kung ato lang ang gamito ng maong talento, tungod og alang sa Dios, that is already our calling. May sa pagtawag sa Ginoo sa atoa, dili unta ta mag-ugma-ugma, dili unta ta mag-unya-unya, kung dili diha-diha dayon. Tungod kay nakahibaw ang Ginoo nga andam na ta. Ug sa ato ang pagsunod niya, iya kitang tabangan sa ato ang pagsunod sa iya. Maigsoon nining ikatulong Domingo sa ato ang sa tuig o sa ordinaryo nga panahon, gipahinumduman kita pinaagi sa atong ebanghelyo nga ang Dios na ay gitagana tungod og alang kanato ug naay saktong panahon para sa atoa ug hinaot pa nga sama ni Jesus. Sakto ang panahon sibo sa plano sa Dios ug magbaton unta tag pasensya sa panahon nga para nato nadugay na. Tungod kay sa saktong panahon, ihatag kanato ang atong gipangayo. Kung masaligon kita sa Dios sa iyang pagpaambit kanato, kung kita magpasensya o maghuwat, o mientras tanto sa atong paghuwat, andam unta kita sa panahon nga moabot kanang atong gipangayo o ang gitagana sa Dios. Ikaduha, sa pagtawag unta sa Dios kanato, hinaot pa nga mugihain dayon tita o muhatag kita sa atoang panahon. Tungod kay sa pagtawag sa Dios na kaibaw siya, nga base sa ato ang abilidad, andam ta. Pero sa ato ang pagsunod kaniya, iya patang punan o iya patang tabangan, not to change us actually, but just to perfect us and improve us because He knows already our capabilities and our talents. Palihog manindog atong baguhon ang atong pagtuo, kitang tanan moingon, nagatuo ako sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo Ginoo nato nga gipanamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria na Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato. Kilanhan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios samahan magagahom sa tanan. Gikan dito mubalik sa arbaukom sa mabuyog sa minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katawhan. Si Jesus ang kahayag mianhi sa kalibutan, aron pagdanag sa kangitngit, sa sala, sa kamatayon. Dadon nato karon ngadto sa amahan, ang atong mga panginahanglan, puno sa paglaom moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan makanunayong mutuman sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag ni ini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa panaghiuli. Magampo kita. Ginoo Kaluy kaluy kami. Nga ang mga masakiton, makadawat sa makaalim nga gahom o pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuohong mihalina makasulod sa langit nung puloy-anan. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. May gugmaong amahan, tabangi kami, nga amo kang higugmaon, labaw sa tanan,
sa among pagsunod sa imong anak sa Kristo, malaumon kami nga makadangat ni anang maungging harian kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo ron ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagdimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyo ng among mga halad, nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro, Santos nga mahan Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan angay ug matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikoy sa tao ang papakikigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigod ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma.
uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari ug sa tanang mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mag-ampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagkaygunan imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, atuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta nga ingon sa langit, ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab ka na. Ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait kanatong tanan. Cordero sa Diyos, nanagawad siya sa makasalan, sa kalibutan. Kaloy kami, katagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako ang palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo. Tawas ko ito.
Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot ka namo nga ang pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi. Malipay kami kanunay sa imong mga hatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa dili pa ang katapusang panalangin, tuguti ako sa pagpataas sa maong katong ato ang debosyon sa ato ang mahal na patron, Senyor San Jose. Kining devotion or pilgrim mass, naglangkob kini og daghan kayo nga part, pero mo highlight lang ko og duha nga ato ang yung ako mismo ganahan ang testimony. Of course, atong ihatag ang kinabuhi o mga virtud sa ato ang mahal na patron, pero naay part sa maong pilgrim mass o pilgrim activity nga atong paminaw ng atong mga igsuon nga pinaagi silang pag-ampo o panabang ni San Jose, nadungog ang ilahang mga pag-ampo sa Dios. Ato silang paminawon kay kini siya chance nato nga makapamalandong ta nga buhi gyud ang Dios. Unya kung nangaluya ta, naay mga istorya nga imbis nga magchismis ta, atong chismisan ang mga nindot kayo nga mga panghitabo nga naay panabang ni San Jose sa iyang pag-ampo ug nadungog nga mga pag-ampo pinaagi sa panabang ni San Jose. Uban ta dihang adlaw, maminaw ta sa matag usa kanato, matag Huwebes, maminaw ta sa ilaha para kung panahon nga maluya ta naatay hinumduman nga sa panahon nga kita naluya, naay mga tao nga dangog ang mga pag-ampo pinaabang sa pinaagi sa panabang ni Jesus o magtinabangay ta pinaagyan ng experience. Part pod ni ana mao nga magpadala ta og mga damgo ato ang mga pag-ampo, damgo ko uban sa damgo uban ni San Jose o damgo ni San Jose. Nya iyan na ato nang ihalad atong mga pag-ampo. Unya kung siguro man jud ko madungog na sa lain-lain nga paagi, mag-istorya ta, dayon ato na po nang ipaambit. Kaysa ako nang giingon sa amo nang gipamalandong, pagkadaghan sa mga nindot kaayo nga mga panghitabo sa ato ang kinahabuhi, nga gihatag sa Dios pinaagi sa panabang ni San Jose, pero ato rang gikumkum, ato rang gihipos. Ganahan mi, tanan, mga pari, uban ninyo, nga makadungog ta, para kung sa panahon na po niya kita na po'y down kaayo, usa ka adlaw ni ana, ni uban ta, naminaw ta sa maong tao, o madasig ta pagpaningkamot, pagbalik sa Dios tungod kay mga pag-ampo matuman, mga damgo na hitabo, tungod og panabang ni San Jose, o tungod sa Dios. Maminaw ta, o para dili ta maluya, o maligon ta sa ato ang pagtuo. Mahitabo na siya matag Huwebes sa ato ang debosyon o pilgrim mass diha in honor of Saint Joseph. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.